What's up mga kois, and welcome back sa ating panibagong vlog. Yo, what's up mga kois, kumusta kayo dyan? So, sa ngayon araw mga kois, magsasalita pa ako ng Bisaya. So, ayun, shoutout sa mga Bisaya diha. Ready na ba mo? Ayun, ready na mo? So, tara. Okay mga kois, may buntag. Kumusta mo diha? Kumusta mo diha mga Bisaya? So, moto, naday ko diri ron, nami diri karon. So, kay katabang lagi kong kupras, bawal ka isud kinabuhi ron, tabang budag kupras diri sa mga. Hindi totoo yan. Ano ya kay sa iyo kay Mika? Lugit ba? Kuno mo say lugit mga kois. Kupras ba lugit og kupras. Moto, so karon nami diri ang mga lubi. Kung gusto mo botong, gusto mo maglamaw, adto ra mo diri. Adto ra mo diri. Kay inyo mang tanong. Mo ni gilugit mo ganiya. Gamay ra ni. Eh lahi may tagiyan ni. Mga gilugit mo ganiya mga kois. Pukon sa do. So starting for the ang sarap na. Sugo na po buno ta na lubi. So shout out day ko sa anang mga prasay diha. Kupras lagi meron kay mo padulong na December. Nya pamasko ba kabalo na biya mo. Para handa-handa ginagmay good. Ano lang palit og mga chicken joy with wings. May mga kois na mga bata dali nang magkahoy. So, tora na saron. Ana, pinigmas na. Nah, tora. Ano yung kahoy al? Nah, karas ka nagbugas. So karon ulit sa takadali. Mula yung mga probinsya ba? Simple lang kinabuhi diri good. So gusto ta mo suri-suri sab dire ba? Gusto na ko i-share ang kinabuhi diri sa probinsya mga kois. Ano yung kinabuhi na mo diri? Basak-basak ginagmay raman. Lubi tabang-tabang pugko ginagmay samtang relax tabang-tabang sa pwede. So ulit sa taga dili mga kois. So shout out ko sa sa amin sa mga Sinilong family, Gumera family, shout out po sa inyo. Amping na tapir ni guys. Ulit sa taga dali kay unya namay musaka ang lubi. Ngay tagbutong mga kois. Ulit sa taga dali. So update na lang tamo unya. Kay maho sa pugko, gutom na ron. Apit na magalas 10. So tara, patsita. Woohoo! Tama-tama ko iswa pa naman og lugan ang kupras mo inabot kami ulan baka sa ulan. Grabe, basa kay taas dito. Basa kay dito kuma ko. Kita ra ko sa inyo ron wa pa naman og lugit ba. Apa dito? Na ako diri ron stranded. Kasi kay ulan nya delikado maglakaw-lakaw ka dia. Ipakita na ko sa inyo delikado kay simba ko ba mahulugan nga lubi. Na bako jud. So, ang tao mga lubi. Gusto kayong hangin. Oh, gusto kayong ulan. Delikado di ako mulakaw ka. Tsambahan ka sa imong ulo, buak imong ulo diha, patay ka. Na, gusto kayong ulan. Stranded sa tadre, chill lang ta. Relax lang mga reps. So mo to mga kuys, mo na atong kopra no. Mo na kopra sa atong noman, gamay na lang kulang oh. Sus para man na kaso na abdan tag ulan gini, kusog kayong ulan oh. Nabasa. Tara. Wa na kusog kayong ulan ba yoy? Oh. May gani nahini-hinay na siya ron. Yon, so mo to mga kuys, uli sa gruta kadali kay kailangan mo uli sa takay di man ta mga usagod makalugit tiwas kay kusog yung ulan di ba? So uli sa takadali. So salamat ako kay nabilin diyan ka sa kululo. Kay gamit ron, what's up? Kumusta mo dia? So tara, kusog na kayong ulan. Yahoo! Bisa ta. So ito na yung mga palay diri mga kuys. Tara. Tagka sa tong palay diri no. Kaluyan sa Ginoo. So tara, ninit ta uli. So karon mga kuys, dili na nila matiwas og saka og lubiron kay ang umuha mo gud diri sa Mindanao. Saka gamit ang uban ka saka. Dili mi wala mi sungkit-sungkit ba wala. Saka mi diri. So tara, ulit na ta mga kuys. Oh, maning water pump na mo diri mga kuys.
Di ami ko og tubig usahay, transfer diri sa buntod para maka inom po ng mga palay og tubig. Siyempre karon kaulan di okay lang, blessings mo ng ulan. So tara ulit mga kuys. Update ra ta mo unya kung unsa na pud ato himuon. Ay. Balag pobre basta pobre jud. Gusto ra ko na i-share no, gabuhi pud kog mga isda diri. Pero dili jud kay unsa kadaghan nga mga isda, pero basta inaron ka ni gina-check yun ako ng mga outdoor pond nato. So sa mga hilig og isda diyan, so pati gabuhi og isda pero di pa kay kadaghan. Ayun siya diri mga kuys. Amo ni siyang gihimo diri. So nara outdoor gihimo na mo na siya kung saan katong una og culture migdap niya. So if gusto niyo makita tong pag-culture ng dap niya mga kuys, nadi ibutan na ako sa description link. So wala na success nga among gihimo nga dap niya mga kuys. So karon gibuy-an na sa uyuan og mga fingerlings nga haluan. So daghan kay naghaluan diya nga gagmay. Pero ang uban dagko na. Lalom ni mga kuys. Kato na ubo na. Napit naman tuhod bro, lalong ni. So daghan kini galuan diri mga kuys. So akong plano ni ako sa next vlog nato ipakita kay ako ning lisan. Butan ako diri akong uban nga isda. Mga kuys. Kana siya gituyo ra na siya ginana ang sagbot para simi mo pugong ra na siya diri og ang anang sagbot diya sa kilid do ana ko nagilimpian para pag magulan dili kay na pisik. Kaya ang uban mo pisik pre ana walay sagbot. Pisik o hugaw sulod ang yuta, di ba? Ano ra, utok-utok lang ba? Diri mga kuys, napugay mga isda diri. Hala. Muni mga isda na ko diri. Mga outdoor na ni sila, wala ako gagamit og aerator, wala ako gamit og submersible pump na pang outdoor ni. Kalabanan ako mga isda diri, mga muli, goldas. Yun, muli goldas, black muli. Andiri dapat mga fingerlings na sa kuwang sini, gapi. Pero di kay dagan. Berdiganan ako gapi. Simple ra man ako mga isda diri. Okay. Ang uban ako isda diri mga kuys, ako nang gi-dispose. Magdungag tag pan diya dapit sa kilid, diya banda. Imo na to nag pond diri. Imo na to ni diri mga pond, mga outdoor pond lang. So mao to mga kuys. Mga kuys so aron human na tawang atong kupas. Tereng. So wala ako isumana to lugit no, nalugit na nato tanan. So pagkaugma pohon og maing lawas no. So halinga na siya. Pag mo na siya haling, plaster na siya. Ihanay mo na siya, katago mo na siya. Maghaling na muna. Mo na tawag tapahan. Tutuon na siya. Sa mga wala kabalo dia, mo na tawag, mo na ginaingon niya kopras. Sa sunod nga process na lutuon na siya mga kuys. O mo na then pagkaluto na pagluto na. Ari din na, isulod na sa ako din buligyan na kwarta na ra kinabuhi di sa probinsya mga boys. O kumusta mo dia ganiya kay gusto man ta pangitag butong, wala ta kawag butong kay wala mo saka kay danlog ang lubi kay ulan gani mga boys. So mo to siguro ugma na ng grupo no. Kani salamat tayo sa mga nagalantaw karong kani nga vlog. Salamat sa imuha. Dako jud kay nako napasalamat. Sana suportahan niyo ako ang channel, suportahan niyo ato ang channel mga kuys no. So nagapag-upload ako kini. Char! Mag-upload dito yung mga tanan mga province vlog, buhay probinsya no. Gusto lang nako i-share diri sa among lugar kung unsa pod ang among panginabuhi, unsa among sa ginahimo, di ba? So gusto lang nako i-share dia sa inyo ha. Sana kung naka-relate ka, pwede ka mag-comment. If wala, comment lang mo diha kung unsa kay ako ra nang basahon. So salamat sa pag-suporta sa atong channel no. Siya gamay pala atong channel. Pasalamat ko sa mga naglantaw ni ini. Charot, charing. So mga mga boys, gamay lang kulang. Update at permanente sa inyo no. Shoutout day dia sa inyo, mag-shoutout ra ko. So ako rang gi-memorize sila. So shoutout kay Artaso. Shoutout sa mo ko amping lang kapirme no. So shoutout kay Abdul. Shoutout sa ko Abdul, amping lang pirme. God bless sa tanan. So karon na ako diri no sa dapin basakan ba lakaw lang kay kahapon naman good. So mo to na gusto kayong ulan na pod. Bilas dalaw bilas. So mo to mga kuys. So salamat no. Karon sorry sa basakan yung pauli na ta dito.
Ngayon tag syudad niya, magsuri-suri to sa mall. Sa probinsya di, may mall diri. So, suri-suri lang sa tumbasakan. So, mga to mga kuys, at supportaran niya itong channel mga kuys, no? Sa simple na itong channel, mga buhay probinsya. So, mga to mga kuys, hinainis ako guli. See you sa, kita-kita rata sa sunod nga mga pag-vlogs. Yeah. Mga kuys, God bless, amping tang tanan. Stay safe lang, stay humble. So, ayaw nyo kalimti i-hit ang subscribe, no? Ang looy pag mo taon, luoy lang dyan mo ba? So, tara ko guys, amping, God bless.